Kuan po ko karon ditso-ditso naghangtog. Ja salamat day. Amping Salamat ka Jote sa pagkatiman. kira na. Di ka bayaran. Ako nimo pa. Sige, tiya. Digit ka bayaran. Ko. Digit ka Uy bayaran. naman as gigi. Di mo ang pagkatiman. Ja mo to na ko. Sige, salamat eh. Sige. Sige, salamat. Salamat kayo. Salamat. Sige. Diya guys, nanami dari guys, salamat kay Kazo sa nagsundo na mga kuya ni Junjun, si kuya Jojo niya, just jijing guys natug. Diya nakagawas jud mi, jay sakto jud nga alas 11 kapin, kay alas 6:30 mamigi. Ina sa doktor nga maka-out na ekonomi diya. Gi-lakad pa ng mga papel. Diya guys, ninghunong mi dari sa sentro sa Dalagit kay ni palit si Junjun og paan kay ro mga pikonomi, so alas 2 kape na guys, alas 2 diya muatang di ko ron og series kay napa may series nga moagi og alas 2 kay kuan ka nang Mo diretso pa tayo sa kuan. hindi na naman og naay moagi ron alas 2 mo sakay ko diya pagkuan naman ka kay diya salamat ni sa naghatod namo. Salamat ka dyan nimo. Gwapo ra ba na oh. Salamat dahil ni Jojo nga igagaw. Ay igagaw, igsoon dahil ni Junjun. Yan kay salamat kay Nag-vlog, nag-vlogger oh. Paano? Kanapod kay karabay. ay ning naog day siya ning palit og. Tara. Unsa man bro nga pana? German ko nog German og Amerikano, mulo siya ng Amerikano. Francis mangguna. Takaw lang ka. German ko no. Ngano na ni German sa Julis. Balong niya. So nakabot na may deres dalagi, taga salamat. Nakangisi na. Nakangisi na ko ng Junjun guys. Kita na si Jang My Loves. Wala na magtikongkong itong guardhouse. Kaya kita na si Jang My Love guys, karang narabato yung comment nga imingaw na ko sa inyong mamahaw ta guys. Nanawag po dyan siya. Imingaw na ko silang mamahaw ta guys. Ditawag? Nanawag. O sa tawag day ko ni Kuan kanang ati ay Ma'am Ingrid, si Ma'am Gingging sa ning Kuan sa gibuyan ni Junjun dito. Yang boarding house. Yan. Sa pangalan niya si Atiging lang. Ano to? Atiging. Di si Atiging. Si Atiging. Muta na siya. Asan na ka John? Ko naraditi na kaya nga. Asa na ka dyan? Ya, salamat dyan ni Bisminda Apolinar. So na nami, abot nami dari sa Ay, balot nami. dahil balod nami. Ngisi na dyan karon plo kay kita naman mo jijin. Ngisi na John. Hindi mo nung problema. Di ba, nung pagsulod sa bado, nakita ko sa So guys, nakagawas dyan mi, sakto mi gisud sa doktor dito alas 6 sa gabi. Merkulis na taron siya. Oh, Oh, tingnan mo, Sabado din, Merkulis pa. Sabado pa ito niabot ito. diyan ako kasuming pasalamat sa isuon ni ay kuya ni Kuya Junjun, isuon ni Junjun. Nga na po din sila nagpuzo sa Talisa. Talisay, Cebu, Tabulog. Tabunok. Rescue. Sila kuan sila sis muna Talisay man to sila. Si? Sis muna katong nakipagkita din so. Dili pa karon ka. Ayo, Talisay to sila. Talisa pili na ta sa pili la. Thank you Lord, ang kabot na jud mi. Ano mi sa kuan? Dili din. Oh, nagkakamera ko. Ay sabi. Pag nasuga. Diya. Nanami dari kay salamat sa Ginoo nakabot nami. Lako gi kuha ko nitong bag das Kuya Jojo ni mo dito ka. Patimplahon og kuan gi kape. Kay mag-driver ba na sila? Balik sila dayo. Oo.
Tupal tayo isda day. Ningaw mama? Ay, susalipayan niya nga. Ningaw mama, oh. Ningaw mama, ningaw. Ha? Ningaw mama. Ili, up. Ningaw mama, Ili. Ningaw mama, ikaw. Smile, smile. Smile, Ili. Ay, mingaw siya, guys. Mingaw kaya. Dugay ko na wadari. Mingaw siya na ako. Mingaw. Tus. Ay, sus, mingaw. Ay, sus, mingaw. Ah, balik na po. Balik na po. Nabitik na. Tabukan ni mo. Diyan guys, kay namay ning dari guys kanang nagbaligya og kanang isda. So bag-umbong dunggo pari dari guys. Manang nipalit ko kay lami pagkajo ikaw no ginunun nga isda nga buwag ikog unsa. Lami lagi ta punis sa kilawon, sa malagi nakatugon lagi ko kay wa pare ko itog ni abot ko dari alas 4 das kadlawon. Ja na laman ni sang unon guys kay rong nami masud-an nga pila ka adlaw. Ja lami ka di siya kay wa pa din siya na IC, bago pa din siyang kuha sa gikan dari sa dagat. Wa ni siya mga chemical nga gi. Sa naghang mga buwak dari nga matay naman on yung bubuhi. Wa ko nabubuhi day. Ay Yung pag ano- video lagi kate. Wala. Kuya no? Yung tanaw wa nila bubuhi guys. Di paglakaw ni mama ako galing gibo ko ano pa jud Hal. ang ko man siya nga mo mi awa karo kayo ni nagbalik ni mama ingon nga wa jud pud di bubueng. Wa jud ginangaluya ma. Na ajud masus di ba malumos na lang sa tubig. Diyan guys, tuwa po ko ito. Kaya niabot ko des bay, alas 4. Ano po ko ito. May amping nga doon. Ay, nak, Bye-bye. pangaji. Apa ko ito? Si dati ko ikaw Ah, nag-una na sa Dante. Ah, bye. As Dante, tanawa na dyan. Di lagi na. May munong pagod siya. Sa mula ko Lakaw ko na gamay. Hunong. Ibinuangan nila sa Dante. Hala, di jud mo makapanglibak lagi nako kay ngano namatay ni. Oh, Init manggug kaayo ma. na pagkaluoy in taon namatay. Parang sige mo magbumiit kayo. Ali. Balik ti kay nay nakalimtan si ate hoy. Dante! Nay nakalimtan si ate. Dante! Hindi mo yung eskwela, Dante. Sige na. Sige na mo. Oh, bye. Ay, di na mawa Dante oy. Una-una para dito. Tualas Kristilog si Nicole nga matay jud pila ka adlaw ra ko dani guys wa na ka bubo. Kuan jud. Sud maguling tanom mo di mabubuan kay kuan mamatay jud siya guys. Pero di aning buwak siya. Okay, nangamatay. Sobras kainit. Ha? Matay siya, oh. Hindi lang mamatay rin, guys. Kaya hindi ka na makay bunga. Hindi ka guys ang bunga, oh. Magkaring nas pikas na matay did. Diyan, guys, nade ko yung mga markot ko ani siya kanang Indian Minggu. Ana sige markot kay nana sa dari sa na tarang pag tanom ba. Diya kari po dia. Kapun isang gimarkot. Gimarkot na kayo kanang itarang og tanom sa pwesto. Sa utlanan. Bawa ni ugat na ba ni? Ni palit ni siya og bugas. Sasa yung bugas nimo? Ah, dito nagsunod. So si Jay ni palit sa bugas guys to ah. Amo na magipalasa kay wala iyang papa.
Kasi nagdaog nimo dong. Kasi nagtudlos nimo. Si Nicole nagtudlos nimo. Salamat kajo dari ray butang. Salamat. Salamat ha. Salamat kajo ni ati ay Ma'am Bisminda Polinar sa ijang gisir nga grasya. So man ijang gipalit ni Nicole guys kanang saka mamay ijang gingan nga ipalit lay kuno bugas sa saka sako kay kanang masulbad na gamuhang pang 1 month. Diyan man ijang gipalit kanang mga kuan gamit dari kay wala gyud may mga grocery. Si Jaray ang gisugo guys kay bawa naman is Nicole Ma'am grocery. Kumalay dyan importante ra jud namo. Sabon ja. Unsa pa man imong gipalit? Sunrox. Balon kuno ni Cristel. Ako di ako maskwi, wala naman ako maskwi na, di ba? Wala naman Cristel. Ja. Mga biskuit ra na. Puro kang Cristel ra jud na. Oo. Hindi. Kuan man to kanang Mixer up. ug katong bitsin pang buo na ko tus tanom para mabuwak. O para sa abono. So ara na sang gilistahan guys ug unsay paliton man ang ipalit kay wala rin O sa kay kay lagi ko dinggi palit ng siya. lamok, ayaw, di mo ganahan ng katol. Eh, sa ilong. Ano alam. Piti. So salamat kadyo. Salamat kay TBB. Tayo mo hang. Siya. Di kanang si rakit-rakit ba ipagigawa sa ipang bunaw dan nasa kuan guys kanang lamok kay uso lagi kadug dinggi na lagi ko roy igagaw nga nasa antipulo karon nga dinggi lagi ko tungod dahilan. Manang na malit mig na kay daghan kadug lamok. So daghan salamat. So guys na ako dari sa baybay guys na makita dari ag isla sa Bohol. So kung do pa lang guys nga langoyon na hang Bohol guys mo uli na ko karon para maadto na hag mga nangilangan na dito sa Bohol guys nakita kadug isla. Mao na sa isla sa Bohol guys na nay murag kuan guys. So at bang ra na dari ang isla sa Bohol.